Here we go. DJ Maki, Davao Mix Club, Kauban si Ermi Azur Garma. Let's go. Unsa may imong tuyo nga nung naa ka dire sa kahoy nga taas daghan nagbase mga bata sa una walay kahadlok usa ka sa sanga bahalag mahulog maglumba mag-away para sa bunga pula kaayo murag damgo nga nakuha tamis kaayo di gyud malimtan man sanitas permina sa hunahuna pero karon nga nagdako na ta ngano man murag na wala ang kaisog nga naa sa una karon murag nahadlok na ang mansanitas yaw mansanitas imong gipangita nga puno sa damlos yaw mansanitas maribalingon sa kasing-kasing nato yaw mansanitas bisan unsa pa ang isulti sa ubas yaw mansanitas pagayong gihapon ta di magpugo yeah karon dako na lahi na ang kalibutan mahadlok na ta sa tan-aw sa kadaghanan uyab silingan sigeg panghusga maunang ang kaisog murag na wala para rana sa bata ilang giingon pero ngano man sakit paminawon kung ang kalipay sa una tinuod man ngano karon atong gibyaan ngano man nga magpugong pa kung kabalo ka mauni kalipay nimo bisan unsa pa ilang isulti dapat ikaw gihapon ang masunod mansanitas yaw mansanitas imong gipangita nga puno sa damlos yaw mansanitas maribalikon sa kasing-kasing nato yaw mansanitas ayaw kahadlok kung ikaw mag-una yaw mansanitas sa imong kinabuhi taga ang bigas ang mansanitas dili lang prutas simbolo sa imong pagkabata unsa ka sa una ayaw kalimti hangtod ka na mansanitas yaw mansanitas imong gipangita nga puno sa damlos yaw mansanitas padayon tapisan unsa pa yaw mansanitas balik sa kaisog nga naa sa una yaw mansanitas karon ug maikaw gihapon ang bida here we go Davao